Hello mga people, mga human beings, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, Miss Human Beings, subscribe, like, comment below! Napoy customer all the way from Saudi Arabia, taas kay buhok si sir, lalaki akong customer karon. First time na ako din maghandol og lalaki niya. Ang lalaki ni Eribal, dili para sa babae nga ang buhok sayon na siya kaayo plan sa ako, lang sa ganyan kaya siya patuliron. Lugay siya mo tulin. Ang texture siguro sa buhok sa tao, lisod madutlan og medisina. Mag-haircut ko ani og gamay ani yang kilig, ito taas ang buhok ni sir o. Ipigan ako pagkabay ani taas yung buhok. Kuhaan ako ni yang kilig kay medyo dagko kayong grano sa buhok ato sa nipsan. Nindot na iyang buhok kay kuhaan na nako ikuhaan sayon nang ni akong gibalikan og apply og medisina kay gidaghan kay para gidali ang straight ang buhok kay dugay gyud mo straight yung mga buhok ka. Kung sa kainit sa plansa nga listeners tambay siya taon-taon siya wala ko mabigat dapat ang plansa kung plansa o mga buhok ang titik ng kamukhe overheat ng mga plansa man plansa dahil neutralizer gibanlawan karon gibutangan na pud siya straight therapy treatment para mahumok na niyang buhok ini kahuman nato og sting siyang buhok. Uli ganiha nga po ang gi-haircutan, gi-undercut, then pagkahuman, gi-ribbon siya, gi-apply sa rebanding, muna ni resulta siyang buhok. Plus na po undercut ang kilid o. Nindot na siyang buhok si sir, guwapa na siyang buhok o. Hindi ka magmahay. Muli Schwarzkopf product. Nindot kaayo. Bisag lalaki or babae, bisag bubugbok, pwede magpariban. Ang importante, mabira na sa plansa, matulid na siya. Sa tanang nagtanaw sa ako ang YouTube channel, Miss Human Being, again and again. Bye-bye!